Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma, Karon! imo kong ihatod o dili. Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Oh, sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? Oh, may nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Concern baya ko nimo nya, ananaon ra ko nimo BOGO ko. Pues, ko maginahanglan sa imong concern karon o baka ugma o bisan kanus O kung mahimo, ay nagpakita na ako kay nakasamo ka lang sa akong mga plano. Oh, Imi. Kawas na. Kawas na kung gusto kang mamahimo na kung katabang inig kaminyo na namo ni Harry. Oh, Kay mura mas kakatabang og itsura, dili pa? Imi. Laoy, kalain nimo, Imi, oy. Ay, ambot ba, uy. Ngano nagtinir mas kong amiga nga sama ni mo, Pero karon nga may umaabot akong pamanhunon nga dato, magbuwag-buwag na tatina. Palayo na sa hingpit nako. Oh, sakita. Amiga ra di Imi sa iyang kasakit. Pero pag abot sa iyang kalipay, wa na di ko'y lapot. Anak di ay na. Hi. Ala, wala gid mo taduga ang imong kape. Ay, sorry kaayo, baratuhon ra gyud na nga brand. Dili man ko maka-afford og imported. Pero ka pala ka, kung maminyo na unya ta. Sa iso, Ha? kaya sa nagingon nga magbinyo ta. Dili ba nga ana magyapon di ang atong painan?
kami niyoon. Kaya may umaabot agad ang anak. Bisan manganak ka pa og kaluha. Di tagihapon ka pagkaslan kami. Ha? Pero, Wa ko'y gusto nimo. Not even a bit. Di ba ka makasabutan, ha? dili ko mo tuon ni mo. Unsa? Kay kung wa pa kay gusto nako, dili ka mo hilabot nako og makapila kay gayon. Dili ko nimo balik-balikan sa paggamit. O kaya nagbalik-balik ka man, unsa to po? Nakagusto ka nako. Look, di ko gustong magsinalbahis kay gusto na kong magbinutan. I am trying my very best nga mabuutan ko, Emi. So please, ayaw kog pugsa sa pagbuhi og mga pong nga makapasakit nimo. Kay gamay na lang kay kuwang og matuok talaga. Gusto ka? Sige. Sige, sama sa imong gibuhat nako sa una kon mag-love ta. Mag-make love ta. Nga imo akong pasakitan, bunugon hangtod nga matagbaw ka. Sige. Niyang ako liog, oh. Ayaw ibagno sa imong lawas ako. What? Make love? Dili, Amy. It was nothing but pure sex. Gihimo talang kang pahungawan sa kung gana ni atong panahon na. Ako'y labot. Ang may nundanon nga imo ko ug ako kani ato mga higayuna nga nag-usa ang ato mga lawas. Harry. Buhi ikaw, Amy. Ayaw ko gaksa. Dili ko mabuhi. Mag-ana ta. Unsa? Anak ta po. Pahinumduman ta ka kung unsa ka makagigil sa akong lawas kung mag-ana ta. Amy, no. Let me... Stop it! Maghubo ko. Mama ni mong gusto, dili ba? Maghubo ko sa imong atapangan. No. Unungan na. Unungan na. Ay, kaya no. Kay mahadlok kang dili ka makapugo nga magtanaw sa kanindot sa kulawas. Ay, nahubo na nako ang ako sinina. Harry. Harry. Yeah, shit, kaya. Kana na malikas na ka. Sugod ng imong gano. Shit. Ay, salamat taon. Oh, gawas kita na ko amigas kwarto. Ano bida no? Di ba ko mao'y makigsulti sa akong anak? Oo, di no. Bida ko na makiksulti ka niya. Nak, magsulti ta. Wa man tay angay pa nagsultihan tay. Wa man ko'y problema ko'y. Sulbad na. Oh, sulbad naman din. Oh, Dali, naman din. Sulbad ba na yun? Wala naman din problema. kukulma o. Hapon na tay. Nalimot kong pamubo sa mga kapayas. Giuhaw na ron na sila si Pia. Uy. Abay Ador, tabangan ko ni maghakot og tubig bay. Gusto ka? Tabangan ka, bay. Sige. Kung tabangan ko ni salamat abay. Ay, blima. Nasayod ko. May gihambing ka pang kasubanan, anak. Nakailakay ko nimo. Ay, trubal di ba eh? Duwakbok. Kulihan ko na. Kanalay mo hanggalo, no? Kanang duwakbok. Abay? Sige, ikaw na bahala. Oo, lagi. Yan. Harry! Oy. Balik diri! O sa si Imi. Sa si Ma. Nigawas nga. Naghubo sa iba. Ginuo ko kung unsa mo taon bayan na taon. Wala. Nagsunod siyang hari. Ay, ala. Miga ko siya sa buko-bukong hari.
Kapanyawan, pagod sa trabaho, masakit ang likod, tuhod o kasukasuan. Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang SED Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa. SED Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. Sedliment. Sa sakit ng katawan niya nagsagot agad. Sedliment. Oh, briha ba yun? Baga ang lupot, kinabaya na taon ay. Di ba taon ba o magabas? Magawa siyang hubo, magaang na akong sus. Bay! Imom ko nang ikuha ang doon kabaldi ka sa ako mga kamutaon. Kini mo doon galon, oy! Ay, bida ni Bayana. Misutoy lang sa... sakang lugawa. Uy, dito uno. Karas mo na kayo taon na siyang hari taon. Mauday nga, misutoy taon sa dinakita ni Imi og hari. Yay ka! Amorang tag... Yay ka! Urbida, sundo na ko, be. Tuam sa luyos, bay! Ayaw ko biyain pa. Magtiwas Nakita na mo yan. pa. Wala ka na ang iyang gipuyan. Dali na ba? Balik na ta sa susabay. Buya, Dali- ikaw. Ay! Aray ka! Aray ka! Sakit sa kong sampot! Mo na iagay ni mo. Ay! Nganong ingon og sa mibatag ko kahadlok karon nga nakita mi niya ni Amy sa among sitwasyon. Hari! Bisit Bayana. Hari! Ikaw! Hari! Makalagot! Wala ko niya lingi. Buisit! Buisit! Ang lipakira pa ya! Nasa ka diha? Anong katakatawa man ka diha, Tigwang? Kesa ba di makakatawa sa imong forma bayhana ka? Miyaka ka man di asyuta nga hubo ka. Nakakaon na ng imong langob lag bonbon. Hasta lang imong lubot. Sasa! Shit! Buisit! Nawa sa kung una ang naghubot man ito ko. Ay! Buisit! Ay, kahugaw na ba yan si mong sampot, eme? Abi kong bata, ray mo yak kagyota. Buisit! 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 Unsa pa yung ngayon ako buhaton para makuha ko pagbalik ang atensyon ni Harry? Unsa? Bay. Puno ng balde. Huwag nang gripo. Kaya ko lipang, be. Ganun mo man ang kipaong! Oh, suko ka, bay? Puno naman mo. Kisa nang ingon mo imong pangon! Ganun imong kipaong! Oh. Ano? Bay. Ano man? Una kayo nga. Sakay mong tingog rin ako, bida. Ibuong tanim mo na. Bida, kapayubos mo naman ka. Looy yung kunin mo, imila ka. Bida, ay. Gakos lang kunin mo, be. Gakos lang kunin mo. Gano man? Ano kipaw mo yung gripo? Kipaw. Ako, hindi kipaw, no. Sige. Maang ako na ipalik ko pa agad, eh. Ako man yung kipaw. Agas nagbalik. Ilom lang. Gano gisakitan mo kung sama ini? Dili ko agay sakitan kay why kami. Dili kami. Ug dili mahitabong magkakami. Bida mo ram sa kagkanta nga katong dili kita, walay ikaw ug ako. Pero kung magsilos ka, ayaw pagbuo. Sige na lang kainig, ha?
hawatak. Ha, ha, ha. Aluha. Abay, sad, uy. Sabi na ka ba? Sabi na kay kadakuan yung kausaban eh. Sa una, katawa lang ka. Sa unsa kadako yung problema o gantahan di ka pero karon. Ay, naindam lagi ka na kong maayo. Saon mo talaga. Sure niyo, uy. Sure. Abay, tabangi ko, pi. Saon di ka magtabang. Gusto ka? Pagawasin mo din namin. Bastos man ka, uy. Pakasal na. Abay. Ang nabiyag ko. Kaslan di kami sa kapilya pang magtuwad tungo sa linog. Sa simbahan ng dugmok tungo sa linog. Pakaslan di ka dito. Gusto ka? Nakasiguro ka? Ay, gusto ka? Pakasal na! Sige. Ayaw ba? Andam ka Ayaw. man kang mapakasal na ako. Sige, magpakasal ta. Ayaw ba? Tarong ba? Sure ka? Pakasal ka na ko, oh. Tarong ba? Butuor mo rin ko. Magtarong sa diha. Unsa man, pakaslan ko nimo o dili? Pakaslan! Ni Tatay Rogelio Dilim, inaranod na, tinanik na aginawa, ti panag-usara, ti Sed Liniment Oil. Marami akong ina-apply pero walang pagbabago. Ano yung ginamit mo? Seed liniment oil. Saan nyo ginagamit? Dito sa doon. Hanggang doon. Tignan mo, mas malaki yung isa. Kapag sumakit, i-apply mo. Maganda. Pawalain na yung aray. Aurelio Dilim. Running to 63. Sed Liniment Oil, produkto ti Sed Marketing. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia! Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus ubos sa direksyon ni Alan Gulyad na Corda. Spinner, Alwin na Corda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gyapon kaninyo sa Sed Marketing Incorporated.